So mga kalangga, for today's video mga kalangga, gikilig kaayo yung langga tungod kay giblowerin tawon sa iyang palangga. Oh, di ba? Sa inyong mga kalangga, magchika ta. Sa mga langga, unta kani makuha ninyo og pagtulunan. Pagtulunan. So listen sa inyong life. So biway sa pagpili sa lalaki mga langga. Samot na langga nga napa mo sa stage nga pag-uyab-uyab. So naa jud dira langga nga napagid dira ang kilig, naa dira tanan-tanan-tanan. So unta lang ga, dili lang ka nangita og gwapo, kung dili pangita pud laki nga pirmi ka higugmaon, respetuon, responsable kung magminyo mong duha, dili ka tagaglabad, dili ka punan. Kumbaga dili cheater mga langga. So biway sa pagpili langga nga kanang pilion ka kanunay. Hatagan kaniya og kanang assurance nga ikaw ra gid langga. Kay dili tanan laki nga pilion ka pirmi langga, dili tanan nag-ingon og I love you gihigugma ka langga. So that's all for today's chika malangga. I hope na amoy nakuha.